Isip kabahin sa pagpangandam alang sa institutionalization stage, ang katapusang libel sa Performance Governance System kun PGS, gipailalom sa Local Audit Readiness Assessment kun LARA, ang Bayawan City LGU nga gipanguluhan sa Institute for Solidarity in Asia. Ang maong assessment gimugna aron masuta ug ma-validate ang implementasyon sa PGS sukad sa tuig 2018, ang panahon nga nakuha sa dakbayan ang proficiency stage. Sulod sa tulo ka adlaw nga assessment, nakighinabi ang ISA sa mga napiling departamento ug mga focal persons sa LGU ug nagsusi sa pipila ka site visits aron matan-aw ang epekto sa mga best practice projects sa katawhan. Gitutukan niini kung ang mga programa ba nakatabang sa pagtaas sa household income ug nakatabang sa konkretong kontribusyon sa kalambuan sa dakbayan. Apil usab sa gi-evaluate sa ISA ang mga breakthrough results nga nakabot sa Bayawan ang mahimong basihan sa pag-angkon sa katapusang libel sa PGS. Lakip sa mga gibisita sa ISA mao ang benepisyaryo sa aquaculture program sa Barangay Nara ug ang aktual nga operasyon sa Agricultural Development Center sa Sitio Palumpong. Ang pagtuman sa LARA usa ka hinungdanong lakang alang sa pagrekomenda sa Bayawan City LGU sa third-party audit. Kung magmalampuson, dadon kini sa lungsod ngadto sa public revalida sa Metro Manila. Diin gilauman nga makabot ang PGS institutionalization stage. Usa ka milestone nga na magpamatuod sa lig-on og sustainabling sistema sa pagdumala sa lokal nga pagagamhanan. Gikan sa Office of Strategy Management, kini si Vina Ibero, Ibayaw Bayawan, kita ang Bayawan.